Magputo mi karon og bulanghoy. Tanawan ninyo niya magpanit ni. Ako dire sa akong nanay nga balay. Mani among trabaho karong buntaga. Bahin-bahin. Magputo-puto may bulanghoy. Hindi ko ganigamot, hindi ko kakaon. Ang mga sigit ko ito. Mandi naman ko kang tiwaton. Man, sige ka. Sige ka. Pagputo big bulanghoy. Magbangon niya. Ano yung pagkaon-taon ng mga pobre.
Maghugas na mi sa among bulang. Ang kinabuhing pobre. Nanit pag himo og putong bulanghoy. Doan og maayo. Kada ra may kuana kay panikason. Na. Yan na kay utrohon na. Utrohon na nato og hugas.
Ini luto ani kay. Wala si Buya. Wala. Ito na to. Gamay. Ya budto. Magbanggod nami sa among bulanghoy. Operation banggod. Ani ang kuan proses sa pagputo. Panit, hugas, banggod. Sao man na? Diha na ka o. Kita mo ka dito. Umok man ni banggurong kay. Kita mo ka o dili. Kita ba dito? Mabuka pa.
Huwag manong na buwang. Huwag. May pagtulong ng kapalit. Gamay. Makakuan lang may kaya agon ba? Ha? Palit bang may kayo itong agon? Mabuti po'y gabi ba? Yan, ito ni tata. Ano naman to? Bisa ka ni, amang tanan. O pag ako kukuha ato. Ang cellphone o? Paa. Palitan na diha. Ayaw na! Tagas man. Nagsaran dahil ng... Nagsaran dahil na! Hindi na pwede. That's is. Puli-puli na taan eh. Dayaon to isa. Kasi umundaan, pwede pamantog lebihon. Dayaon ay. Anong inyo itong ipataya? Ano, kay baligya ka di. Dili. Hindi. Hindi pwede. Tag-ano di ay. Hindi pwede ang isa kabangguran. Saan eh? Isa lagi mong bangguran eh. Kani kay anak, anak, anak. Kani, o kana pareha. Basig na ilang joy. Ngayon ini. Nato ba? Murag na bitaw. Tapos tindahan. Mama. Ikaw lang kadi kasi nabot na. Ang kihiw magabaga. Mangita ko bangguran. Mangita sa kubangguran mga. Ata magalabi yung basura dito. Labay basura. Unsa nga basura? Malata. Alas 11 naman ay. Alas 11 na. Wala uli ang isang tao. Mas daddy day na eh. Mao ni ang pag manumano og banggod ug bulanghoy.
Maghinahinay kay basig maapel ang tudlo. Mga kuko. Maapel, apel ug puto. Mano-mano. Sakit sa likod. na yung kabuhian sa una mga higala. Mga anak. Ano ibugas na, magputo ko lang mo.
suman. Sagaran yun puto. Mulay, kamay-kamay. Sagaran na yung utanan. Kamunggay. Ulot sa sili. Ang lauoy ba? Pare sa putong bulanghon. Kalisod. Survive gyapon. Gamay raman ni Mang. Gamay ra ni ba? Ka bagus. Ugma na kurpong uban. Ya, gamay raman ni. Sa man ni anaon? Ana. Sa man? Suman? Suman, may dahon. May dahon di atos. Excited na kog dahon ana. Na kuan sa kalsada ba? Na di likod lang ng luli. Na isa ka muna ang saging. Pwede ko kumuha din eh. Dito pa lang nining, pwede po kong ngayo. Dito na lang. Nining Dilihiro. Na may sagingan, dapit sa kalsada nga. Side. Dagana na, oy, bilar ba po ng 5 o tagsis nga puto nga gagmay raman. Niyang uban kay katong mandako nga kuan dako nga 20. Pila tong Kason. Kason ang balik dako nga bagaw? bawol. Dahil papaluto, kason tagsis. Matag 5. Bansing ko kuno ibalik ng tata. Tapos bugwak. Halin mga kuno. Kaya tagsis man ang ay palito ni Joy diya. Nabaw raman. Inya, itiro, ino, nabaw raman. Pindi na nas bagol. Ano niya? Itong lata kung taan pag nakita ko bagol. Hindi mo ka kong hulmahan. Ito nga, dagdag bagol ito silang. Di na kusina, anong pugsog na. Panugbara ba ito na ako? Anong pugsog na. Dagko ra ba ito akong bagol? Dagko ito ko lubi. Maglubag pa taan na. Bango challenge sa Bulanghoy. Kinsa di masamad. Ako nasamad naman ko. Di ko kadaog ni. Lami na mo. Para kadugo. Nakay mga katsa di pinipusan. Diha man to pero Sige na. bawag sa aron. Diha to bawag sa aron. Dihatag
Hatag Na na. ang may ako diyang Ihatag na akong inday siguro kay nawag ko sila ato pagpanganak ni Kili. Ang mga lampin ko no, tuwaan na to. Daghan to kayo, gikan pa to ilang tata sa Cagayan pa sila. Tinahian nagnaplit. Tuwaan na to inday. Daghan to. hindi lang lo. Oo. Nanawag mas lungnong maasa namang mga lampin. Una ada na apoy harinahan ay pranila. Na karton dako ang kuha na to kan ngana kung sinday. Wala. Wala ko patsa. Ay punda, punda. Kita punda ba? Hinabi. Wala ko ni ganito ko na ano. Ano ko? Nana sila. Kaya barangay ang mga nilaghan pulos na nakato. O pwede na nag-anime ni Sud. Gamay na lang. Gamay na lang. Hindi madugay ba? Tabisak na oh. Wala madugay. Ito ay nang hipos. Kayo kay Iwan. Naniya yung butang baril niya, oh. Kapalit na yung baril ba? Yung break yung panglaba. Kung may baril niya, yun nila panglaba. Yun na wey. Ha? Yun na. Ano nito? Ah, ano na ko? Yun na. Yun na din. Ah. Ako yung tibasok. Magpud. Udto na kayo na mahaw. Padang siya, ay. Bango challenge. Init. Nakaw na, pagkaon. Ano po, alas 12, 25, nauwan na. Kinabuhin bukid nun, kinabuhi sa pobre. Utog bulanghoy para maka kwarta kamay. Ano maligya. Inay mo palit. Bulit yun ay mo palit, huwag mo palit. Kita.
Nag-cook din na itong braso, ma'am. Pero ito, magluto ka na, nag-cook itong braso. Spray, 1/3. Kung gusto mo palit o putong mo lang hoy. Naluto na nirong mga las 4. Yung isla. Kalingawans, pobre.
mahuman na. Sila na. Naabi ko ubang baligyan po itong daghag. Anak, subok. Anak ang kanya sa ganggang. Di pa maputsi mo kaon. Amo sa tiwasong kay mo. Ano. Kondisyon ani bang? Kuas kapital. Etong naa. Kay, nang alam, kung may Ang matang kana. Gusto mga ina kung puno ng sako. May nakadaog sa rin mo arsa. Wala man nagkusog. Nag ako po, naghahawak ka ng buntag. Sa kita. Lisod siya. Sa panungod. Barak o hawak. Di ba silbi, masigita ini. Ang pagpanguad, bitahag, i-deliver ang ibulang mo eh. may kondisyonan. Kondisyonan deliver ninyo. Kay, kung ako pa'y magkuha pa silang kaita. Mga lagi ang kondisyon ang kita may deliver basic ang rone. Mga nini pabayre kay naimon pa-deliver ang ihatag ra. Mugas pa to sila. Mulangoy ba? Ito, ipahatod ang dire. Wala, mahatod. Ito kaya kung hawak sa forma, sige ka, kuan, kita kung hawak ka na, muntag ko eh. Ito ang uwa. Ag ako laging dinhim may sakit nga si daday panuhot. Nana, ganong panutuan man. Gisingot day ka diha sa kuan. Oh, teknikan din po diha sakit. Ag ako mang ani, ngani, meron sakit ka. Okay. Magnilubagay na yan eh, para makuha ang duga. Wala ba kusog niya ang kapartner? Uy, Ina na, awa na na kusugoy. ano bito ba? Bisang ganig akong sipita na yan doha ka. Kamot bito magitik siya na ko niya akong ipitan na. Di na ako kabuhi ay.
Mansara ba kita pahiluto niya kay di mo sugot o di mo man. Nampak na to, tublo na iyang kuan. Tunigo. Yun ani kahago in taon ning magputo. Diba? Sabi akong suguon ug palit og kilog ay. Lubag pa more. Humanagi mo lang. Asa may gipahimo. Ay, so what? Letter of intent kay mga apply sa housing. Igo po mo nagkut na itong baraso ini. Amo to, silang katong nag-abang dili sa unang katong bulanon ba nga. Kuan sa mga panis. Hindi man siya puto. Yan yun eh. Di gani kaisa nga dadaan nilang alik matagal tuloy og sila tututoy. Oh, bulang hoy. Oh, bulang hoy. Umuinit na day po nung hapon, Joy. O kuan ba nana ba labian bitaw og lubag nga magliri na Na-reserve ba? magliri na. Sige lubag. May doon na laman, na-roll back. Ginoo ko, mga kahigalaan, nandiyan naman ang gasolina. Amang tuto po, tagbansing ko na. Okay, may nalaman, makapalit og sa kalitrong gasolina. Isat! Ganong sikat! Sakit-sakit niya! Amang tuto. Isugod na po tingali na sa isa. Sa may ga. Hindi na siya basta magwad ay. Balik. Weh, ako sa ning kuag. Pero Miro kay babag. Eh, bira. Pisika na tayo yung puti na ba ng dugaan eh. puti-puti siya na. Tayo naging. Sige, sa padung. Eh, bira. Tujuk. Ay, kusog lagi ay. Ay, baliha! Sama na, ayaw baliha ba? Wala man magbinasya man nang magbalik. Yung balihon nga. Piga pa may kurang usa.
sige. Bara kayo, mahagbo na dito. Sige. Puga. Pundo kay ako rin tuyok, be. Pugi lang kay ako lang. Hawiri lang niya ba? Ana, hawiri ba, ana? Kay ako lang yung tuyok. Itan, hindi kasi nakapot. Pugong! Madao. Duha ay pagkamot. Sige. Pugong. Kasag, sige. Ay, kasag. Uy, kusog yung partner. Natagan ako ni mo 500 lang. Paluwagan mo ito. Wala na. Pasinsilyo ko ba? Bakit naman nahatagan, no? Pugong lang ba? Sinyas magyo. Pugong. Ayun na pangusog. Pugong lang. Sige, ako rin tuyok. Bet. Wala. Naman, siguro ko. Marang kaon. Namay ito. Sa ako nagpalita, to ara dito. Hindi ka nagdada. Agi. Magi ka. Palita o kwanto. Balik. Isa. Padi po niya. Ano mo aman? Ada dito sa katre. Ato na yung pugaon para makuha ning duga. Kay pakuang duga makahilo. Ano yung mga higala, maghimo og putuhan sa bulanghoy. Grabe ka. Hago. Magkagod dagway sulod. Hiluan ang bagol. Kung hiluan ay kaya ito neng himo ang putuhan. Un man na.
God. On man God. Giyo naman ako. Ganihara man may nagsugod. Managi po. Wala pa manahuman. Hindi na ko mag-post og humanag dito. Mag-edit. Kami mag-edit lang. Dili uli edit na ko. Dito post. Dito upload. Okay, wako edit. May Ako mo pa live. yung ipa-edit. Ha? Ako pa yung ipa-edit. Ikaw, kabalo kang edit? Luman. Pinlo na. Mga higala, doha ka buka akong ato pa na yung kulikutan. Kulikutin. Tanga-tanga dito. Anong dong kutsilyo mo isa? Ilang kilo? 35. 35. Ang kilo? Media. O, di, napay 30 sukli. Tinta. Okay, ilang di suklis? Ay, ilutuan. Pagsiyaris! Itim, patong mahal. Pugi. Mukaon maka ka. Mukaon ka di. Kaon ko. Wala ko likote. Ako po nang ipalit. Luto tanas ang kaguling pa. Mantika. Ay, nag-ipit. Palikote ba kaniyang mata? Isa nga ang nag-ipit. Lubag rin tao na ako. Palikote kay. Nag-ipitan. Anda mo ipitan. Pati naman ngayon akong paningot. May size dito. Asa sa ikuha na ng hagdan. Ang mukhang anang hagdan. Kamay ni Ani Bunhig. Mga katuigan. Nangimo na kong potohan mga higala. Nalala po yun ang naadaan eh. Wala kayo sa uloy na ko. Hindi siya ba isa adina. Marupo na. Uy, nasaan na? Sigado ba? Ano yung mga kailer ang doon? May takdan. Sigurado. Sigurado bahaw. Bebe, ako na be. Tiwas. Ano sa? Ay, di ba isa? Gutom naman ko. Barinahan. Lagi ang barinahan. Ay, barina diha ni Jojo. Hindi, mabarinahe lang. Jojo. Kana ko? Ano na? Ah. Oo. Pabarinahan. Putuhan. Ano yung mga putuhan? Hindi mo. Ano ang pagbulit? Yan. Nga di mo nga. Pag mahunga. Yan minuto. Hindi, maluto. Isang pubas na yung tubig. This is what putuhan. Kaya gusto niya maghimo og puto. Yung ani ang pagbulit. Madilig mo nga inyong putuhan.
sa baban kay giwan. Makuan ko. Copyright. Sounds. Iya may akong sigilyo are. Buhay naman Ang bayran ang ako kay aron Buhay di naman, oh. buhay naman. Buenas manos. Amigas. Nanay boy naman ako, para doto. Hindi malas ba? Malas na yun, mahurutan ng kaon. Nga, siguro. Pero yun, ibo naman ako siya, pabungan mo kung kaya 40. Palit mo daw siya. Siya paboy na munuho na to. Yun naman o. Sa among puto. Gano'n lagi na yun. Ando. Ha? Di ba makaya? Duha ka ni bulito. Di ka mayroon laging binanggod. Hindi mo pagkaarin. This is what we make. Putukan bolang hoy. Di na ba na mo sa di na ni mo tantanon? Oh, di sa. Tanos ta. Lakpan na pa ko nagdahon. Hindi mo uwan. Para po sila. Ayaw na. Habok. Ay pagkatong sundan. Naman oh. Ano? Para ba? Di ka na usa. Lamang ka din ka amaw. Hala ka na. Kumain. Puwang, puwang. Puwang ang ibulit. Ano, may akong tubigan na rin. Pilit. Dito mo ko ijabo kay. Malabihan ka pa sa. Yun na kinaraan nga putuhan sa mga pobre. Walay ubin-ubin. Puto mo kung bulang hanggang. Gradiro man to. Ako. Kuhon man sa una. Ay, Kon man. lata. Karon, bumantay kon. Anong kolon ba? Clay. Clay man ang kolon. Made of clay man ang kon. Ha? Namantay kon. Karot na ho na. Kung naamang era po mahala. May baligyan ko. Naas na digos. Laghan. Pero anong laduangan? Hindi na napilala na Oh, naaman dito. Magian. Gikan kas makilala panos digos. Nailaghan ditong pohon. Dito mo ko nakabalit mo ko sa una diyo ka ng kalan. Ito napita itong mga tumi. Ito yung pauban. Kana nabaligyan bitaw mga Pat. pre, Oh, mga pat. na industry diya karon ay. Yan yung tabuan. Naman na din sa pagar. Na din sa pagar. May mold of clay. Sa pagar ba na? Diya lagasan de. Ilang Oh, marag na diya. Naglagasan. Diya po dani pa daw kas rungkot.
Wala. Display na mo na diha. O may mo ay diha. O, di may mo ay diya. Kung sa Nilo man na. Nilo dumapyas. Kanang mga pat diha. Mas mahayag ng kagad. Kung Sir Nilo na, grabe mo dako kung kwarta ni Sir Nilo eh. Pag uso sa mga buwak, maligya ko sa pat. Maligya ko. Ang supervisor naman siguro na Sir Nilo. Ang nagdili mahalin nga. Kahit yung pag silo ka sa mamalikay kay buto nga si Puat. Sir Nilo dumapyas eh. Nang may tag-ingay na dapat, pila ka na. Nay, kung i-order ni Joy nga kanang naidako kayo, 750 na lang. Sinagay mo din na yung kabo. Oh. Ano si katong bana bitaw sa magulang ni Flora, di ba dumapyas to? Oo, dumapyas. Nga, Lydia. o kibawi mo pa. Oo, Lydia. Lydia. Dumapyas, diba na? Jinsan. Minsan. Jinsan, sino mo yan? So, diba, pagkabos lang sa Nilo, sa ginikanan. So, siguro ko na sila. Ito si Kuan. Pari Rudy, sabi nga na to, pari man niya to. Kalimot, hindi nga sinunda to. Si Rene, di ba ito kalimot? Sinuha na to. Rudy. Sige na kay, mga tao, kumarag pumainit. Ay, alas 3 pa. Buwate alas 3. Look. Lulod na ta. Kung ganun yun, hindi mo luto ba? Nakatong kinugay ang ibabaw. Tama na to, og. Kinugay. Silbi ang gamay. Ano isa? Lumura na to, guay templa. Tigulang. Ano templa? Plain. Binago ni siya, binago. Nanay ang pagbuta.
Gabi inita mga higala, ngit-ngit man yung kusina. Ay! Try to find out. Hilaw pa ba? Parang kangit-ngit ang kusina. Sugba na ito ni sugba. Lutok na ni. Wala, ni sila na. Hayag lagi. Hayag. Lutok na. Asan mga sugar? Hanap ka ni. Lagot ka ni mga. Hanap. Luto na ni. Tangan na itong kinugay mga higala o kinugay. Ay gusto kinugay. Kundi ko ganahag na ikamay. Ang uban, ganahan. So, hi, thanks for watching.